Isipag simpatiya sa mga naigo sa sunod-sunod nga kalamidad dinhi sa Sugbo, Lapu-Lapu City Government ug Lapu-Lapu City Police parehong dili mo pahigayon og Christmas party. Si Juan Mirondina sa report. Gitataw ni Mayor Cindy King Chan nga makapahigayon gihapon og Christmas party ang matag department sa City Hall. Apan pahinumdum sa mayor, yano lang. Apan ang giwagtang lang una nila karong tuiga, mao ang hiniusang Christmas party sa mga City Hall employees nga ipahigayon sa Hoops Dome. Hinon aduna gihapoy madawat nga tag sa kaham og tag 5 ka kilo nga bugas ang matag empleyado sa City Hall. Atong mga na sinati ro ng mga katalagman, no, murag di kayo ka-celebrate yun na ang uban naglisod pa. Pero we are helping, that's why ang atong naghahintag yun og tag 1 million each sa atong nag-earthquake na mga municipalities o city. Buot man ni Chan nga muhatag usab og Christmas food packs sa matag residente sa Lapu-Lapu City sama sa gihimo karon sa Mandawi City apan wa na kini malakip sa budget karong tuiga. Daghang moingon na nakahatag maliyang Mandawi, naapil na mo silang budget. So, I mean, hopefully, maningkamot ta next year. Sa ta gusto na makuha or beyond sa atong budget ang atong mga expenses. Dugang ni Chan, wala usab nagpahigayon og bonggang Christmas tree lighting ang Lapu-Lapu City sama sa ubang dakbayan. Gani ang mga dayan-dayan karon sa dakbayan gituyo nga dili kaayo Christmassy. Inay mga stars ug reindeers, mga Christmas lights nga giporma og buwak o gitara ang gidayan-dayan sa mga main roads karon sa Lapu-Lapu aron malahos ang dekorasyon ngadto na sa ASEAN Tourism Forum nga ipahigayon karong January 26 to 30, 2026. Sa mga nangutana kung may mapaabot ba nga bonus ang mga City Hall employees, kini ang tubag sa mayor. Kuan ra gyud ta sa unsay i-allow sa or i-announce ni Presidente Bongbong Marcos. Kuan lang taan na mo sunod lang gyud ta unsay iyang ma-announce ba. So katong 5,000 or di ba naabot tong 20,000. So magdepend lang gyud. Pero naara gyud ang pundo. Dili usab magpahigayon og Christmas party ang Lapu-Lapu City Police karong tuiga. Matod ni Police Colonel Antonieto Cañete kay ang gahin alang niini ihatag nila ngadto sa mga nabiktima sa kalamidad. Hinon aduna gihapoy mga ginagmayng raffle prizes alang sa mga personnel. Good news naman diyan, bumili akong sound system para magpatugtog na lang kami ng Christmas songs during sa scheduled Christmas parties. Masaya pa rin yun. Uban ni Marlon Melgazo, Juan Mirondina, Balitang Bisdak.